May mga panagna ang Biblia nga kinahanglan matuman. So niini nga video atong tukion ang pangutana nga naa na ba gyud ta sa katapusang mga adlaw. Ang pulong sa Dios nagaingon, kung mahibalo kamo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag niyo kagawasan. So God bless sa matag usa ug naamoy mga pangutana, pwede mong mo comment sa ato ang comment section diha sa ubos, and then sa sunod nga higayon pwede nga inyong mga pangutana moy ato ang pagatap. Adunay mga panagna nga imposible nga mahitabo during sa panahon nga kini gitagna nila. Apan karon posibleng mahitabo ang maong mga panagna sa atong nga panahon. So atong tukion ang mga panagna nga imposibleng mahitabo sa una, apan karon posible siyang mahitabo. Unang-una, kining gipanagna sa Daniel chapter 12 verse 4 nga matud pa sa pulong sa Dios. Daniel 12 verse 4, miingon siya kanako, apan ikaw Daniel, takupi ang basahon ug silyuhi kini hangtod nga moabot na ang katapusan. Daghang tawo ang mag-usik sa ilang kahago sa pagsabot unsay nang hitabo. Ini nga Book of Daniel giprapisi diri chapter 12 verse 4 nga kinahanglan usang silyuhan, kinahanglan usang takupan, kinahanglan usang taguan. Apan atong hinumduman nga in the Book of Revelation, no? Aside man ta nga ang pinadayag mga revelasyon na nga gipadayag sa Dios ngadto kang Apostol John nga mao nagsulat sa pinadayag. So giingon dito sa Revelation chapter 22 verse 10 ang pulong sa Dios nagaingon, ug miingon siya kanako, ayaw itago ang mga panagna nga ania niining libro ha, kay duol na ang katumanan niini. So in the Book of Daniel dili pa siya ipasugilon, but in the Book of Revelation ipasugilon na siya. Sa to paigsuon, posible ba nga kining maong panagna ni propeta Daniel sa time ni John ug sa atong time karon, posible ba nga open na ni siya o mapadayag na ni siya? Yes, posible igsuon nga kining maong panagna sa time ni John ug sa atong time karon, posible siya nga kining maong panagna mahitabo. So unsa man kining panagnaa? Naghisgot kini sa kaning gitawag og paghagko, pag-usik og panahon sa pagsabot sa mga nanghitabo sa palibot. Matud pa sa Daniel 12:4 nga ang maabot ang panahon nga ang mga tao mag-usik sa ilang kahago sa pagsabot. So unsa man kini sa English pa, knowledge shall increase in the last day. So kini nga knowledge nga gisigutan diri igsuon, dili siya iyon nga knowledge sa teknolohiya lang, kundi knowledge sa prophecy sa pulong sa Dios nga moabot ang panahon nga daghan di ay nga magprophecy. Bisan og false ang prophecy, daghan ang gawas nga mga false nga mga teaching, mga false prophecy in the last days. Kay daghan daw ang maghago og pagsabot. So ini nga time sa atong panahon karon, yes, mahitabo og isa posible gisang nahitabo tungod kay karong panahon na daghan na kayo nga magprophecy nga sila daw ang anointed one, sila daw si Jesus Christ, sila na daw ang Messiah. So daghan kay karon miangkon nga sila ang Messiah. Di ba ni-instruct si Jesus Christ nato nga moabot ang panahon nga daghang mga mini nga propeta sa nagkalaing-laing dapit. Kung niyon sa dito nga ayaw kamo pagtuo kanila, ayaw kamo pag-adto sa waw, ayaw kamo pailad kanila, kaysa ako ngalan daghan daw magdala. So karong panahon na igsoon ang gi-prophecy dito kang prophet Daniel ug katong dito sa Book of Revelation, posible nga sa atua karon mao na ni ang panahon nga nahitabo na nga daghan ang niangkon nga sila ang Messiah. So daghang mga mini nga propeta, daghang mga false teaching karon nga nanggawas. Ug lain pa pud nga propesya nga kaning naa sa Matthew chapter 24 verse 14 nga nagaingon ang pulong sa Dios, ug kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayon nini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan. So dinhi nga bersikulo si Jesus ang nagprophecy niini nga moabot ang panahon nga iwali ang pulong sa Dios sa tibuok kalibutan. So sa time ni Jesus, posible ba nga mahitabo ni siya? Sa time ni Jesus, imposible siyang mahitabo. Nganuman, daghang kayo ta mga factor nga i-consider sa pagsulti ani ni Jesus. Na kung naat ani nga time
nga nagsulti si Jesus, imposible ni siyang mahitabo nga ang pulong sa Dios makailap siya sa tibuok kalibutan. Una nga factor nga atong tanawon tungod kay sa una wala pa kayo sa lakyan, no? Uso pa sa una nga magwali sa pulong sa Dios, manglakaw, no? Dili pinaagig sakyanan, manglakaw. Ug kung aduna man puy sakyanan, imposible kayo nga makaabot siya sa tibuok kalibutan, no? Di siguro nato maraw ang tibuok kalibutan pinaagi sa sakyanan. So lain pa nato i-consider nga kaning gitawag og language barrier, no? Sa una, ang pinulungan sa panahon ni Jesus is Hebrew, Greek, Aramaic. And then so wala pa niabot ang apps nga gitawag og language translation. So lisod kayo sa unang panahon. So imposible kayo ni sa time ni Jesus nga mahitabo. But sa atong time karon, posible ba nga kini nga prophecy ni Jesus? Posible ba nga mahitabo sa atong time karon? Yes, posible igsuon. Why? Tungod kay ang atong panahon karon high-tech na. No? Through social media, kaya na nga maabot ang tibuok kalibutan sa mensahe sa pulong sa Dios. No? Bisan dili ka mosakay og airplane, dili ka mosakay og barko para mosangyaw dito. Pero through internet, kaya na kayo o pwede kayo nga maabot ang pulong sa Dios tibuok kalibutan. Bisan asang suok sa kalibutan nga dunay wifi connection, dunay internet connection, kaya nga maabot sa pulong sa Dios. And then sa atong panahon karon, kaya na pod nga bisan ang lingwahe nato managlahi ta og lingwahe, kaya sa atong panahon karon tungod kay dunay nay apps nga language translation nga kung unsa ang imong pinulungan, either mag-Pilipino ka, so magtagalog ka diri, and inig-abot dito sa laing nga nasod, pwede niya nga i-translate, no? So dili na problema ang kuan karon kanang lingwahe, bisan dili ka kabaluan ng lingwahe panduna kay apps, pwede na mag-type ka og word diha and then ma-translate siya. Subot pasabot igsuon sa atong time, sa atong panahon karon, pwede nga mahitabo siya kaning gitawag ko ang pulong sa Dios makailap sa tibuok kalibutan. So di ba? Unya mo na gitawag nga moabot ang katapusan. So we are now in the last days. Ug lain pa nga prophecy igsuon kaning naa sa Revelation chapter 13 verse 17 nga nagayon ang pulong sa Dios. Revelation 13:17, walay makapamalit o makapamaligya gawas niya tong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. So niini nga prophecy isutan diri nga kaning prophecy nga tatakanay. So ani nga time nga nagsulti si Apostol John, ipadayon si Apostol John nga maabot ang panahon nga tatakanay. So sa iyang time igsuon, imposible kayo nga mahitabo sa time ni John nga nagsulti siya. Why? Tungod kay sa una ang naila pa sa una is kaning silyo pa o kanang bang pinagi sa singsing sa hari pagkasilimukan. And then ang tatak sa una mga tato, no, kanang ikuan sa panit, bolang na ang so wala mo na gamit sa una, magtatakan ka o tatuan ka, no, siliuhan ka, wala na siya gamit pa sa una sa panahon ni John. So imposible ni sa time ni John nga mahitabo kining iya nga prophecy. But this time sa ato ang panahon, posible ba nga kini nga tatakanay, posible ba nga mahitabo sa ato ang time karon? Yes, igsuon posible sa mahitabo. Nganuman, di ba karong panahon na daghan na kayong na nanggawas nga mga teknolohiya nga kanang gitawag nila og cashless society nga mahimo na nga maabot ang panahon nga wala na kwarta. So di ba sa una na sa mga tindahan sa mga mall naara na barcode, kanang gitawag barcode, di ba? Yan ana po yung laing gawas karon kanang gitawag og QR code, no? Kibang nasa cellphone dunay GCash, no? Pag abot sa pandemic isuon, daghan na kayo ng gawas nga mga apps o mga code, barcode o QR code o kanang RFID, kanang easy trip imong pag-travel. So daghan na kayo ng gawas karon, national ID, no, daghan na kayo mga nanggawas karon nga diin padulong na taning gitawag og tatakanay. Actually karong panahon na igsuon pagsulod sa pandemic, murag ang mga tao giandam ta para paingon ta nang gitawag og tatakanay. No, di ba? So sa ubang nasod dunay laing nasod karon nga
ang ilang gamit dito is chip na, kanang microchip. Tungod kay mahimo nga safety ang imong kwarta, no, wala na kwarta kandalon, wala na kayawi, kana na lang imong nasin mong kamot, yana lang dito. Sin ana igsuon nga sa atong panahon karon pwede na siyang mahitabo. Kay daghan na kayo mga nanggawas karon, di ba? Doon na itong national ID nga usa na lang kabuk ID. So gi-practice ta kining gitawag og one government, one world government, no. Di ba? Usa na lang kabuk ID. So gi-practice ta doon na gitawag og one world currency. Usa na lang ka balao lang atong sungdon sa tibuok kalibutan. So di ba? Hapit na siya mahitabo igsuon, gamay na lang ang bikil. Di ba? Gianad ta karong panahon na pagsulod sa pandemic. So munang kaning prophecy ni John, posible siya mahitabo sa atong time. Kaning gitawag ko tatakanay. Nga dili ta makapamalit, dili pud ta makabaligya kung wala tay tatak. So mga kaigsuonan, samtang nagpaabot kita nining maong mga panagna o pupisaya nga mahitabo gayon, posibleng mahitabo sa ato ang time. So unsa may ato ang buhaton as a follower of Christ, as a Christian, as a believer, unsa may ato ang buhaton? Ang atong angayang buhaton igsuon naagi sigutan sa unang Tesalonica 5:23 nga nagayon ang pulong sa Dios. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanato kalinaw, hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatawo sa espiritu, kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. So dinhi gisutan igsuon, kinahanglan kita magbalaan, kinahanglan maglikay kita sa mga salawayon nga makapahugaw sa ato ang pagkaalagad sa Ginoo. Muna nga kinahanglan pangandaman nato ang ato ang ang pagbalik sa ato ang Ginoong Hesus. So God bless you guys. Salamat sa inyo ang pagpamati, and hopefully next nga video kita-kita na punta